Hi, it's me, Joey. May udto ninyo na nasad mi karon din padulong misa ka sa bukid no. Kay wala mi duty so nanuroy sad mi para pa wasad sa stress ba. So kining lugar portichong ninduta. So kumusta ka kay madiri kapital, makita mo sa mga tan-aw na mga buwak, na mga balay. Yan nindot kayo ang iyang panahon karon kay kanang dili sad ki siya init no, presko kay hangin. So makita man ninyo na nindot kayo ang talan-awon. So mo ni guys, i-share lang ako ninyo no. Kung kamo gay walay trabaho, need ninyo na mag-relax kay ngano no, aron sad maka kuan pud og kanang makawala po sa stress ba. Kini lugar bugnaw kay ni siya sa tanan, so daghan kay ni siya makita man jud ninyo na maklaro jud ninyo ang bukid. So nya ang lugar nindot jud kay sa tanan. Mao ni siya karon patulong nami sa Kantip Love to sa Alegre kaayo kay kini amo naagihan karon. Kay wala pa man ni siya nagfog no, so padulong mi dito muna 14 na dyan niya bugnawa aning dapita diri. So kung musaka mo need ninyo magdamog jacket nya kung ganahan sad mo kanang mukaon nasa mga restaurant diri sa Taplin nya magkape-kape with your friends, relax nya kini diri ako mong nagihan. Kita ninyo na diretso lang jud mi, nice king agihanan, makawagtang jud kayo sa stress. Muna gi-enjoy sa namo ang pagsaka diri sa bukid. So muna ni ron padulong na ni muna ang imo makita diri sa dalan na sa puro bukid no, Daplin dagan yung mga tanong pero dagan na po sila yung mga balay. Nindot legit siya kaayo, nindot ra ni siya kung di-off ninyo masaka mo diri sa bukid kay makarelease jud siya stress. Ma-enjoy nimo ang nature sa kuan sa mga bukid talan-awon labi na